Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras alas 5:53 no, hapit na mugabi nya. Pasensya kay karon ako nakabalik og vlog mga ka-listeners no, nawagin matuman ang di mo lapas usang semana. Hapit jud maduhang semana no. Sa rong pitsaha aw kanang July 2 naman no. So hapit jud maduhang semana kay 13 days o 13 hours ang nakalabay. Nya karon pa ko nakabalik og vlog kay kung nakabantay mo sa akong background no, niana ko sa akong payag mga ka-listeners kay minghawa na mi sa balay nga magiabangan kay una sa tanan wa nay kabayad wa nay kabayad sa abangon mga ka-listeners kay medyo apiki gyud nya dako po kay gasto sa load ba kay kada load ato dito kuan man tag kuan dako kayo 499 kada ay pila to 499 pila to dako kayo magasto kada pa-load ba nya gansi kayo nya mag-abang pa nya konsumo pa no kinalisuddan mo nang uli na lang may kay wa na ikabayad ba nya usa sinungdan jud plano na ko mo extend pa tagos ang buwan kay nay mga iring dito nga mo ang mga nianad na mo baluoy sa awa na matiman mo na nga mo extend ako. Ang problema kay wala mo ko masweldo pagka pizza 22 aning sa YouTube kay kini lagi pong dugay rang gi-require sa YouTube nga 2021 pa no niaging tuig pa kato mga vlogger nga nagtan-aw karon kay bawo sila no nga 2021 pa gi-require gyud nga kinahanglan nga mag-open og bank account para sa YouTube nga sweldo no kay sa una Western Union gyud ka listeners niya ning kuha jud kog dali-dali atong pag-require sa 2021 nga gi-require nila nga kinahanglan bank account dali-dali ta kog kuha to sa kuan video nya ilang gi-suggest kanang kabayan nya kay anay tabo kay pag sweldo na atong time kay kuan man gihog magyapon sa Western Union di nakaingon ko nga upoy function pa man gihapon ang Western Union mo to nga kuan ako lang wala ko gidayon og link ba ang video ang yang swift code wala ko gi-link og dayon kaya akong giobserbahan kung tinuod ba gyud nga tangtangon ang Western Union nya kay wa man gyud tangtangan ni sa gunson pa to niabot naglaing tuig wag gyud tangtanga wa ko magdahom nga karong tuiga May pagka May sa to May 22 last na ko to nga kuan last na ko to nga nakadawat sa Western Union kay function pa man sa atong time pero pag June na hapit na ang 22 wa umasayop mga June 17 medyo nag-email ng kalit nga kinahanglan ako magkuha og bank account kay aron adto ihog akong sweldo. Una ako nga nya na lang kay testingan sa nako ba basig mahog pa bitaw ini ka 22. Pero ga search nako unsay labing maayo nga buhaton. Nya kay ang gikasagaran gi-suggest sa mga vlogger kay mga kanang Hello Money app UB. Di ning kuan ko ning sign in ko sa kuan sa sign up ko sa Hello Money app. Karon kay dugay man na-approve. Ingon sila kay 3 days approve na. Dugay kayo niabot og hapit 8 ka adlaw no isang semana gyud isang semana. So sweldo may gani kay pag 2021 buntag sa 2021 kay ting bayad naman sa abang wa mo may ka-abang yamo naman may ka-extend kay way sweldo wa may ka-extend ba para sa July nya piki pus pang load kay gipit na ba di pagka 21 sa buntag pagka 2020 pagka May June 20 gabi nang hipos sa miato nya pag kaugma sayo sa buntag mga alas 5 kapin 5:30 sakay nagkuan tricycle mga gamit kay nguli mi ari mga ka-listeners no nya grabe ang kapuya guys paminaw
murag ang akong lawas kay kanang dali na maluya ba kanang tungod to sa ako ang kuan dito nga matug pag alas 4 sa kadlawon, alas 5 sa buntag na pila ka buwan nga giantos ba pagbalhin pag uli na nako diri kay nautro man akong paminaw dali naman ko maluya di ko katug nya na ba kung lahi itong dito repeater kay kuan naana daw lawas dito sa Giabangan og alas 4 sa kadlawon matug alas 5 sa buntag nya na ba jam matag alas 10 sa buntag dire kay pag natinga ko kay dali naman ko maluya nagtungtong alas 9 kay magdi na ko kaharong sa cellphone apoy ba murag ang lawas ba kay naningil labi ta og pahuway mga kalisinos mo na nga sa gunson yun yung kinakapuyan sa simana nga lain ng pamilya luya wa makasabot ni tanaw sa cellphone kay murag di jud ko magdugay ba yan na una ni pahuway na ko mga kalisinos og mauna nga tungod kay ang akong load nga nabilin nga dito kay dito man dito sa itong Giabangan ako yung load nabilin mga kuan kang gig igo pud maka-upload og aning katapusan ano sa ka-drama problema kay hinay mga dire tiwa matilok ang sobra sa dito di ming try na pud ko balik sa token text pamahala ay na lang itong unlimited nga tag 799 ang nitabo kay may useless man gyapon tas tilang di malasa mo pay maoy kanang more chance unta mga listeners ba nga maka-upload di man maka-upload unlimited sa di ka-upload igor ako maka-search sa Facebook sa YouTube makatanaw og mga video pero di ko ka-upload di sad ka download kay kinahinayan ba kung sayang nga kinasayangan muna nga kuan nakadesisyon ko nga mupalit na aning kuan na kining gumo di ni sponsor di na to ipakita kay basig na maantag nag sponsor og gumo no nipalit ko ning gumo kay kauban naman sa Globe mga listeners no nya kining gumo kay kauban naman sa Globe nya ang tower diri sa mga kay Globe man na. So, pabor. Muna, napugos ko palit na pula ng gumo sa dito sa Giabangan kining dito. Pugos ko palit kay pabor dito ang tower. Sa unang Giabangan ang pabor kay to kay Texman. Sunod karon ginibalik mo ko ari anja pabor kay di kanang Globe man di. Kauban naman ning gumo sa Globe di. Palit na ko ning gumo. Nya. Mo na atong magkuan taron mag-experiment ko unsa mapuslan ba kay mapuslan kina nang gumo akong gamiton labadas pag-register dugay kay na-approve kining SIM registration labog wa tarong nga gi-zoom ng camera na nadawat hinon makalibog magpa-view ta kay di ma-approve kuan ko baga register ka nang selfie bitaw ya gabi lagi pag selfie so pa-view ani nga ngita sa background yung hapsay ba manang klaro kapila ko balik-balik field pag kuan na pag si tawag ni gitataw na kung dagkoy na approve noon balag na kay mukat approve ya mo kanina pasensya kay taas-taas itong intro vlog no ni paybalo na ko ninyo ba kay para sintinga mo ba sa mintahan na ingon siya kay di mo lapas usang semana perting lapasa hapit duha no so mo na yung explanation mga listeners no ja balik ta pasensya itong background kay mo ni balik na ko sa ako ang payag mga listeners nya diyan ta maglangan kay nalangan na gyud ta katapusang sumpay na ni no nya tingali kini sa lang akong i-upload ron kay eksperimento pa ako sa kuan sa load og okay ba basin ugma ta maka-upload sa Mihabo-habo na usab no part 15 no 15 na ta sa Mihabo-habo ugma nang tingali mga listeners kini la kung giuna kay mo ni atong baka ingon to uban ba nga nanapod basta katapusan lagi tuyoon jud nga dugay i-upload si Moana ba si Moana ng uban tuyoon jud niya ba sa hapit nagkatapusan padugi-dugayon so timing lang mga listeners ang sitwasyon no mo na akong gisulti ninyo kay kuan aron di pud mo ma kuan ba nga unsam tawanan but-buton man so wa ta mamutbut mga listeners nga kanang nalang gyud mga kabilinggan ba nay mga
di sad malikaya na mga problema yun na mga kalisinos muna nga dya bawo na talisod kay mahal kayong load wa pa jud makuha ang sweldo muna nakaapan kay gini lagi pong pa kumpensa o magtagad ba yan na kay anakan mas bitaha mo itong Western Union kay og pizza 22 ang sweldo makuha gyud ana usahay 21 pa magani o kare gud sa bank account kay sibog pa man ay 3 days may biskay 22 ang tingkuan sa sweldo mahimong 25 yan na ba unang wa jud ko magtagad anang kuan ang bank account karon napugos na jud ko sa kining EUB Hilumani kay wala may choice wa man gid gihulog na mo na nga murag ako ra siguro nabilin pud nga Western Union sukad sa sinugdan pa ba kay mao man nandan sa una murag ako ra tingali nabilin na pay uban ba nga gahi pud pranaw ba nga dugay kay ning kuha og mga account pa karon pa jud tuiga 2026 ug wa gi putol nila ang kuan hulugan awa gyud di na tabgalangan mga klasinos kinalangan gyud paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Og karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Gugmang Binilanggo. So this love I've long hidden. Minanawag. Oh, si Erika. Hello, Erika. Renante, kung gusto ka pang makakita ka buhay ni Talia, Oh, ato asya sa iyang nahimutangan karon. Erika! Giunsa mo si Talia? Kung gusto ka mahibaw, kuha asya dari si Edwin mo tangan. Hain si Talia, Erika! Pamati, gusto ko ka ikaw lang ang muaray sa among nahimutangan. Wa kailang sultihan. Kung nili ka gustong may daotang mahitabo kang Talia. Ginoo ko, Erika! Naunsa naman ka kay? Renante, himat yun ako. Mao ka ng kamatuoran nga dili ko mahimong uspon. Pero nakasaad ko sa unggaw kalingon. Nga kinahanglang buhaton ko ang tanang gusto kong buhaton. Oh, Erika! Unsa man ang ibabuhat mo na ako? Pamati, Renante. Layo-layo naman kong nalagaw. Pero, oo, maging si Ma'am Erika. Sabay ko buhaton. Ma'am Erika! Hain ka man, Ma'am! Ma'am Erika! Ah, ang gamayng bahay dito napita. Atuon ako. Mamasin ko nga may tao diha. Huwag magkatabang na ko sa pagpangita ni Ma'am Erika. Kanong kalit malansiyang na wag na. Naamo sa usa ka isla, Erika? O, Renante. Ni ami sa isla ni Talaya. Ug mabuhat ako ang tanan kong buhaton niya. Oh, unsa? No, Erika. Ayaw na buhata. Lan ka karon dayon. Ikaw lang unsa. Nahibaw ka na sa buhaton mo. Ayaw kong papabot na dugay. Tagalan na kang 5 ka oras. Oh. Ug kung dili ka mo abot sa isla, may mahita po kang Talaya. Erika! Ayaw! Bahay, Renante. Erika! Erika! Oh. Wa na siya. Si Erika ang nawag, inantay. O pa. Pa, kailangan mo ato ko karon sa ilang nahimutangan ni Talia. Pagpauban. Ayaw na. Dili mahimong supakon si Erika. Kamu na bahala diri ba? Gino! Lalang! Dok! Lalang! Dok! Bantayi umayo si Baby Renan. Ayaw gyud sig ibuwag si mo pananaw, ha? Unsa? Dok nga naman, baan sa Ano kung sabi nita buha? Kulpaan ko. Adtuon ko si Erika og Talia. Uban natin ka lang. Dili mahimo. Mamiligro si Talia kung magdakog laing tao sa nahimutangan ni Talia, Gino. Sa? Uy, sige ilan na sa dadok. Mausab na ang nasa kuna-una. Gino, kinahanglang bantayan mo maayo kining Villa, Gino.
Kung mukalit og tunga din si Erika, og kuhaon niya sa bibirinan. Ayaw kinigihatag ha? Oo, Dok, Dok. Di ko na mahitabo. Og ikaw Gino, ikaw ang binlan ko sa tanan din eh. Oh, ha? Padalip di ang akong pamilya sa katalagman. San Pedro na ko ani? Oh, sige Dok, may problema Dok. Pero, lain na pong pinahon ni mo Dok. Asa mo yun ka? Unsa ka na? Padugo na nang imo? Bitaw, Dok. Asa ka, oy. Mura man ka dinamilit. Bitaw Dok, muraw ka ng biridaliti ani mong gibuhat ron. Wa ko mahibaw sa sangkuan ining akong lakaw Gino. Pero usarang ako tumong karon. Luwason si Dalia gikan sa kabangis ni Erika. Naunsa naman taon na sa Amerika, uy. Murag magkit man man ato katimpin mi anak niya. Di na ako magdugay ha. Kamu na'y bahala din eh. Ay, Ginoo ko, Gino. Nabuang naman tinas sa Amerika, no? Wow, tungod nga liya kay Matthew na taon siya. Kay Matthew na siya lang. Maglaing yung tingaling dagas tungod tungod sa Matthew na tanong. Oh, tuman na lang gud ang tugon ni Dr. Dante, gud. Ay, oo, ay. Ay, sige lang ako. Ay, kibuha si mga matas bibi rin ha. Dong, paspasay palihog ang pagpadagan si mong taksi. Nagdali ko. Traffic mo ko, sir? Pangita kalakturan. Kinahanglang buabot ta sa baybayon. Ngagingon sa kong asawa. Uy, magpadagat ka, sir. Na, arabay maabot nga unos. Itong kayong kalangitan, sir. May mo magdili ka magdagan usol tido. Tutuki umayo ng pagpadagan ni mong taksi. Along dalit nang maabot. Panuway ka, Erika. Panuway ka. Ay, Ginoo ka, Dok. Ayo ito paghagis. Ay, bisa ka biyang kabuhi ko. Gigubat ni Amerika tanan kong plano. Hey, unsa man gid mahitabo sa inyong kasal, no? May na yun eh. Makikamatay ko. Kung dili ni may na yun. Unsa? Dili sa magkababag sa upang pangasawa ni Talia. Dili! Kadako sa dakom sa laod. Doon na sa'yo umaabot nga uwan. Ting-uwan na yun. Niyan ko sa kamayang bahay din eh. Maayo! May adlaw! May adlaw! Mamerika! Maayo! Mingaw man. Wa may tao din eh. Basta lang eh. Wa naman sa tingali din eh si Ma'am Erika. Hosto, akong tuktukon. Akong tuktukon ang pultahan ni Inimaya. Ma'am Erika! Ma'am! May kandado man ni pultahan. Nakalak ang kandado. Pwede pa sa putin eh. Ngaway tao kining gamayng bahay. Kung mao ka na, hain man din si Ma'am Erika. Kinuo ko. Ano man eh. Iyan nagid ko sa baybayon nga giingon ni Erika. Tuang pambut nga iyang giingon na J&J pambut. Na ito. Dong, ako si Dr. Nande. Mao ba ni ang giingon ni Erika nga pambut nga akong sakyan paingon sa isa? Nagtaliksik na yun. Mabalik na lang ko sa bahay nga among gisakan. Ay, naman yung kaki na si Ma'am Erika. Huwag ba kasi maambag sa papa? Ang saramat tao na si Ma'am Erika. Ganong galit lang si Nawa. Uwan na. Hindi ko sabihin ng uwan. Ma'am Erika! Ma'am Erika! Ma'am! Huwag ihapon siya din sa bahay. Ay, magkakadis niya.
tawag. Kadagom na sa langit. Dong, layo pa ba na sa isla? Nga atong atuan? May unos. Dong, okay na ka tayo ni? Dili ka ata madisgrasya? Boss, okay na ta? Okay, boss. Unsa mo gid kay plano ni Erika? Kanong iya magida sa isla si Talia? Uwa ko makasabot sa dagan sa utok ni Bihana. Bisan unsa na lang yun ang masud siya huda-huda. Anhilangon na ko din eh. Hindi na ako makiksulti pa kang talaya. Mapaway na ko. Diyos ko. Pasahilo ako. Kada ako magkinilibuhan. Pasahilo ako, Diyos ko. Masabay ako buhaton ini karon. Uwa si Ma'am Erika. Ako sabay ako isulti kang doktor nante. Uwa pa kamay na yun sa paghigog si Ma'am Erika. Oh, Ginoo ko, tabangi ko. Nawan ako mahibaw sa aming kubuhaton. Kung dili ka na kumakitaan si Ma'am Erika, usaw mo na ko sa pagbiha ining maong isla. Ngawa nang ko ilaing kita ang tao din eh. Saan naman sa din kabuang gibuhat ni Ma'am Erika? Nga na pabituo pa man ko nga natarong na siya. Nagupot na hinoon ni si Roger. Pero basta siya. Hangtod ka rin. Wapaghihapo ko'y kumaalag ka, Roger. Nasa ko na kalangitan. Manira ko sa mga bitana. Sa libo na kayo sa sansabay. Ginoo ko ang tabangin ko. Higayahin ko sa aking kubuhaton na maluoy ka. Dong, dili ka ta madisgrasya ini? Dok, yan na ta. Darang isla. Kadagko sa bawd. Makadunggo ka ta diya, Dong. Kasi bala sa loyo, Dok. Ano trito? Unsa man na isa ha? Kagamay ba anak? Kulit na gino ka. Dahil ko kay Baut. Dagdag. Ginoo, lalang. Sir Raton? Nakisugo, sir? Wa ba mo tawag si Renante ninyo? Wa man, sir? Nabalaka ko sila ka. Kalit nga naglain ang panahon. Ay, masigway. Uwa dito ang dapit iyang yatuan, sir. Oy, kay global warming raman baya taon eh. Dili ba masabot ang dagat panahon? Pastilan na balaka ko. Posibleng may tabo siya na ka. Sino? Oy, dahil na lang. Nakakita kang bibili na? Yabang na! Anong ako pagitaan mo? Bata, ikaw may nagyaya to! Dito naman ko to sa salago, nagduwa. Unya, nagkuha na kong gata sa kusina. Hala, pagbalik na ko dito, naman siya, oy. Oo, unto ay pagkumidyo to, no? Pagkumidyag, bahaw nga usak ko, no? Ayaw taon na, taon! Lakaw. Pangitaan ninyo bata. Pagdali! Dok! Maglisod na magdunggo! Unsa may buhaton na to ini? Dok! Kamaw ka malangoy! Kabaw, Mayroon! Oh, kaya sa babida, Dok! Gamita rin! Kinahanglan mo ubog sa dagat! unsa? Sige na, Dok! Iba ka dunggo ang pambot sa kamatuan! Sige. Abi na, be. Sige, Dok! Ano niyo?
Ay kabla ka dok. Namlay PC. Kurialo ko sa layo. Mabira ka na may PC. Sige dong. Importante nga makabot ka sa dapin. Sige. Manaod ako ha. Sige dok. Kakusog sa uwan. Dili man din ni batuon kining akong itumban. Dili maklaro ang baybayon. Kinahanglan makaabot ko sa daplin. Kadagko na sa bahod. Kinahanglan makaabot ko sa daplin. Ug buhian na ako ining salbabida nga mahikot. Paingot sa pambot. Kalit lang mingit kita palipod. Naghapon man yun ang uwan. Huwag pa yun pabalik si Ma'am Erica. Ay, magkasiya. Sa sunod di kayo, dili na di ko magpadapas sa ilat ni Ma'am Erica. Dili na yun. Niyan ako sa daplin. Dagko na tuod ang bato din. Makagunit na ko sa bato. Kinahanglan buhian ko na ang salbabida. May kakahuyan sa unahan. Ato na ko dito paabuton ang driver sa pambot. Kapilig ko inilapita. Dili gituod makadungko ang pambot din. Tungod sa kahait sa bato. Ang pambot. Miyan na mo palayo. Hoy! Dong! Hoy! Asa ka? Hoy! Nagkalayo na siya. Salbahis na tawanan. Ibiyaan ko. Basinog. Mangita ko siya glaing dapit nga makadunggo siya. Asam ko paingon ini. Hain ba kasi Erika o Talia? Uy. Naidan paingon sa babaw. Mutungas ko diha. Ngiop lagi kayo ang palipod. So, pasigaon ko na lang ang rechargeable nga suga. Kung unsa naman sa ding kabuang ni Ma'am Erica, dili na gid nako siya mapasaylo ni ini. Lain naman sa ding ilan ba? Klaro kaayo! Ay, ginoo ko, oy. Juno, nakita pa ni mas bibili nanay. Di, ara siya na po lala. Oh, Ma'am Erika! Mami ka na, ma'am! Ay, ginoo ko, abitan ng bata, ma'am. Ayaw ta na siya kuha, ma'am. Kaya mapatyan kung dokrinante, ana, ma'am! Di ba ulan ka na dahil na rin ante? Nga dili ipadana ko sa baby rin kung mo ante ko. Oh, ma'am, yung ginoo ko. Musabi ng bata, ma'am. Ambi na! Mingiog na gid ang isla. Basa na kay ko. Asa mo init paingon. Kusog paghihapon ang uwan. Kung dili ko makadangop og bay, makatugo sa uwan. Erika! Erika, ni anak ko! Hain ka! Erika! Unsa magyud kay plano ni Erika? Nganong gipaanihiman ko niya ining maong isla? Unsa magyud ang iyang plano?
Unsa man ang mikidlap sa unahan. Murag suga ka na. Tugnaw na gid kayo. Ang buwan ko ka na nagsiga sa unahan. Erika, unsa na masading imo gibuhat? Erika! Niyan ako! Bahay ka na. Salamat. Salamat. Nga may nakita akong bahay. Mayong hapon. Mayong hapon. Kesay, Oh, Dr. Renante, Talia. ngano niya ka? Hain si Erika. Ha? Aha? Ngano din magkamangita ni Ma'am Erika sa isla, Dr. Renante? Siya ay nagpaanihin ako din, Talia. Unsa? Tugnaw na kay ko. May mo bang pasulon ko nimo? Oo. Sorry. Dali. So, Dr. Renante. Dali, sod. Basta kayo ka. Magkuha na ko to, Alia, ha? Hain si Erika, Talia. Huwag ko mahibaw, Dr. Renante. Gani na pa ko nangita ni Ma'am Erika. May uwan na lang. Pero huwag pag siya mo paulit din eh. Unsa? Wa ka niya pasakit eh, Talia. Uwa man daw ka. Ginoo ko. Dr. Renante. Ngano? Wa. Kuan. Ang tuwalya nga imong giingon, Talia. Please kukuha. Tugnaw na kayo. Sure. Paabot ako diha. Erika, nga naman eh. Unsa may puot ipasabot nining tanan ni mong gibuhat. Baby Renan. Baby. Hug ni Mami, baby. Dali. Ginawa ko, Ma'am. Kiss ni Mami. Ma'am, ayaw ito. Nagdadas baby dinan, Ma'am. Lalang kalma lang. Baby Renan. Huwag ka ba mingawan ako? Ako kimingaw kay ko di mo, baby. Ma'am, pasaluwalan dyan ko, Mama. Pero bahalag masuko ka na ako, Ma'am. Pero di mo na madas baby dinan, good. Kaysa ba'y nag-ingon ni mong datun ako siya lalang. Aha? O, kumuan haron kaon si baby Renan. Ops! Buhin na ba ito, ma'am? Kung di ka gusto mo sukol kong babae, ha? Bahalag, nganlan ko ni magbayot! Ayaw ka, Lucino. Dili na kukuhaon sa baby Renan. Gimingaw lang ko niya. Ha? Ma'am, nganong niyaman ka? Hain sa Talia, ha? Tuwa sa maayong mga kamot si Talia Chino. Baby Renan. Babay na, ha? Oo, say babay ko taon, Ma'am. Mao na ng katapusan kong pagkakos ni Baby Renan. Binuang niya mo siya butaw, ibuti mo ipasabutan naman rin kataon. Mapalayo na ko ninyo. Og dili na mahitabong mutunog ko pagbalik na ining bayan. Baby Renan. Babay na. Hala, Ma'am. Tininood ng imo, Ma'am. Lalang, Gino, at imanan ninyo payo sa baby Renan, ha? Agtabangi sila sa Renan at Talia. At Diyos ninyong tanan. Hala. Lang, tinuod man niya ako ng saksihan. Tinuod kayo, Gino, eh. Di na siyang tunob din si Ma'am Erika.
Asam na siya samtang buhi pa siya. Doktor, niya ang imong kape. Aron mainitan ka ng imong tiyan. Salamat, Talia. Karon magsulti ta. Nga nun, abot ka man din eh. Tubagaon na ang una ko pangutana, Talia. Giunsa ka ni Erika din. Wa makibuhat ka daw si Ma'am Erika na ako din eh, Dr. Hernandez. Kun mao na. Namakakdisan ako. Unsa? Unsay na makaka? Gipaanhi ko niya kay doon na siya daot ang buhaton nimo. Kung dili ko mo ani. Unsa? Pero dili day tinuod. Talia. Unsay katapusan niyong gisulti nimo? Wala siya din sa dihang nakamata ko, Dok. Og ako siyang gipangita dito ang bahin na sa isla. Pero wala na siya. Dok, nabalag ako ka, Ma'am Erika. Nahadlo ko. Basin og biambak siya sa pangpangog. Og patay na siya. Buhi siya, Talia. Unsa? Buhi? Huwag na nagasiguro makadok nga buhi pa siya. Kay siya ang nagpaanhin ako nini. Gihulga ko niya nga may buhaton siyang dautan nimo. Kung dili ko mani. Pero wa siya gibuhat nimo. Sa imo nga na, Dok. Hain makadis siya karon. Wa na siya dinhi sa isla. Unsa? Gibiyaan ka ni Erika dinhi sa isla, Talia. Unsa? Mao ka na siguro ko karon. Ang wala na ko masabti. Mao kining iyang pagpaanhin ako. Ug sa iyang paghulga nako, nga doon na siya daot ang buhaton nimo. Kung dili ko mo anhi. Mi anhi ka? Kay nahadok ka nga doon na siya daot ang buhaton ako. Oo, Talia. Dili nimo matag-an ang dagan sa utok ni Erika. Labi na karon na grabe nang niya sakit. Ha? Kung mao ka na, Dok, mamaya na lang kita din sa isla. Talia, nagdaot pang panahon. Palurangon una nato ang bagyo, okay? Kumusta ka man din eh? Okay naman. Okay ra. Uwa man ko pasakitin ni Ma'am Erika. Mas nahadlo ko siyang buhaton siyang kagalingon, Dok. Unsay katapusan yung gisulti nimo? Ha? Mula ka kulo lang. Pagitawan ko na si Erika o Talia. Sige, Dok. Pagitain taon tong akong apaw. Nahadlo ko anang imong gisulti. Nga doon daghan daot ang buhat ka ng iyang agaw si Erika. Huwag magkatupong sa kasalpahis ng Erika, Lula. Musa, pangitao ang bigod sila. Nga nung wa ka makatubag dalang Talia. Unsay katapusang gisulti ni Erika nimo, Talia. Importanteng gisulti. Talia, nganong miduko ka, ha? Hinumdumi, kung unsay katapusang gisulti ni Erika nimo. Talia? Ang katapusang gisulti ni Ma'am Erika na ako kay... Naibaw kong mahal ko na rin, ante. Mga dili ko gustong mag-uol siya sa akong kamatayon. Gusto ko nga naa kang muam-am niya. Kang muhupay siyang kagulanan. Muatiman niya ang sa inyong anak. Talia, iuli ko na nimo si Baby Renan. Ma'am Erika! Please. Isaad na ako nga dili ka magpakasal ka, Roger. Sige na, Talia. Ma'am! Ma'am! Dali sa Ma'am Erika! Gunit! Gunit ang kaya sa kong kamot!
Ikaw mo at iman ni Renante kunwa na niya ako. Ma'am, ayaw kamuhi sa akong kamot! Sige na talaga sa aris ako. Tao! Oh, ma'am! Oh, ma'am, yung isaan ko! At ibaran ko si Dr. Renate! Oh! Sige na taon! Gunit na sa akong kamot! Talia, isulti ang gusto mong isulti. Dr. Renate, gusto siya nga dili ko magpakasal kang Roger. Unsa? O gusto siya nga Nga kung unsa, Talia. nga kung mamatay siya. At imanunta ka og si Baby Renan. Unsa? Mapatay ka gud si Erika. Di nga gibuhat kang Talia. May nanuktok. Lola. May gipaabot ka bang bisita? Ay, wa man, oy. Si Dodoy, og pa man sa tubo balik. Saan ka nang nanuktok? Ako na masusi. Hello, Roger. Erika! Hindi malik ka! Hain si Talia! Hain si Talia! Ha? Hain! Kita rin imong gibudlo siya, ay! Ang salbahis ni! Hain si Talia, Ma'am Erika! Ha? Sandali ko ni mabuhian. Hindi ka mahibaw kung hain si Talia. Hain si Talia! Yun saan mo siya? Ha? Uy! Ayaw ko ito pagkatawa! Hain si Talia! Tuan na siya sa maayong mga kamot, Roger. O, sibot may pasabot! Dili ikaw ang tag-iya sa kasing-kasing ni Talia. Busay kinahanglang buhian mo na siya. No! Yes, Roger. Ayaw paantusa si Talia sa pagpakig-uban ni mo. Ngawa siya bisan kamay na lang akugma. Tungod kay nahibaw ka mismo kung kinsa ang naas iyang kasing-kasing. Si Renante ang tinuod niyang kimahal. Busa ihatag ta niya ang ilang kagawasan. Nabuang ka na ba? Amerika? Nag-drugs ka? Roger, himatyon ako. Ang mao ka ng tinuod. O kahimatyon ako. Wa na'y mawa na ako bisag patyon pa ko nimo karon dayon. No! Usa ka pagpagkabuang ka nagibuhat mo! Mas pagpakabuang kung magpakasal mo si Tali nga ikaw lang ang nakagusto niya. Mabilanggo lang siya sa relasyon nga way hinungdan. Ngunong imo may gibuhat ako, Ma'am Erika? Unsa may akong saan ni mo? O kay saan ako. Gibuhat lang nako ang angay na kumuhat. Imong kaayuhan ng dili ka mo makasal si Talia. Tungod kay mag-antos ka lang sa pagpakiguban sa babae nga naaman sa imong tupad ang lawas. Apan ang huna-huna o kasing-kasing. At tuwa kang Renante. Kung tinuod mong kimahal si Talia, buhian mo na siya. Sama sa akong gibuhat kang Renante. Sa dili pa ko mamatay, kinahanglang mapahiluna ko siya. Mao ka na ang gisulti ni Erika ni mo. Mao ka na, doktor. Halos imposible ang iyong ipangayo na ako. Gusto ka. Imposible. Pero iyang gipangayo. Doktor, kinala magkabiya kita din sa isla. Maura ba ka nagitugo ni Erika ni mo, ha, Talia? Kana nang pag-atiman ako og ni Baby Renan. Ug ang dili pagpakasal kang Roger. Oo. Mao
Renante. Magkikita kong panihapon, Dok. Nganong kibuhat mo ni Erika? Nganong iya magkipasakitan ang iyang kaugalingon? Husband ko, Roger. Ikansilar na ang inyong kasal ni Talia. Dili ko musugot. Sonda si Mamoy, Roger! Wala. Hangtod ikaw? So, pagsabsab mo kami niyo ni Talia? Roger, nakita ko sa mga mata ni Talia. Dili siya malipayo sa maabot niya yung kasal. Ayaw ka malaka sa imong nagasto sa preparasyon sa inyong kasal. Bayran ta ka. Ma'am Erika! Seryoso ko, Roger. Kung mahal mo si Talia, buhi siya. Nganong iya man gibuhat na ko. Roger, tuho si Ma'am Erika. Magbasol ka lang kung magpagkasal ka kang Talia. Pero gimahal ko ay mong apulula. Mag-antos lagi taon ka og siya, oy, kung mahinayon ang inyong kasal. Ikaw na may nahigugma, samtang siya nahigugmas lain. Mao ka nang sigurado kung may tabo sa umaabot, kung mahinayon ang inyong kasal, do. Lula. Salamat kami undang na anguan. Andam na ang panihapon, Dok. Sukaran ta na ka? Wa ba hugot Talia? Ugma. Mangita ta kasakyan, Dok. Mamauli na ta sa syudad. Dok, may mo pag dili lang ko ni mo tutukan. Talia. Unsay huna-huna mo sa gipanugo ni Erika nimo? Ha? Magpakasal ka pa ba ni Roger? Ha? Unsay gisaad mo kang Erika, ha? Wa. Kun mao na. Dili ka mo atiman namo ni Baby Renan. Motiman man ko. May mong musod kong balik sa Villa. Isip yaya ni Baby Renan. Oo. Mao na niasa ko na. Kun mao, dili ka na magpakasal kang Roger? Kuan. Hangiwan ko siya nga i-postpone lang una ang among kasal. Dili ka lang mamangutana. Sa niya sa kong huna-huna, Talia. Kay nga naman dahil, Dok. Unsa man dahil naasim mo huna-huna. Ang akong gusto nga ikaw ang muatiman sa atong anak. Dili isip yaya, kundili isip iyang inahan mismo. Diya ka na, Dok, ha? Andamon kong imong higdaanan. Nga gipuhat man ni Ma'am Erika. Nga gipaani man niya si Dr. Renante din eh. Dili. Oh my God. Dili ko may mapasulti niya sa akong gisaad ka, Ma'am Erika. Nga puwagan ko si Roger. Og atimanon ko silang duha ni Baby Renan.
kinahanglang mahapsay ko na ang tanan. Sa dili pa ko mapalayo sa hingpit sa ilang mga kinabuhi. Ingon ang samikaan ang akong kasing-kasing. Ngatuan na sa isla Serenante. Hayag na. Mabangon ko. Kailan magkakita may pambot nga kasakyan palayo in isla. Mayo ka nagbanta ka na, Talia. Kutawan ti kagabi, Dok. Lingkod una dere. Di anang imong kape. Di ko tawa na tika. Manghinaot ko nga makauyon ka ini. Thank you. Mayo, Doktor. Sige, painit lang una diha kay mangita kog bangka o pambot pagkahanga atong kasakyan. Aron makapiya na kita ni ining isla. Wa man jud ko nakit ang pambot. Usakyanan pandagat sa upos. Kailan makabiya na midini sa isla. Dili ko komportable nga kabilang duha si Dr. Hernandez sa usa ka isla. Naibang ka sa ubos. Upadong na mo sa kay ataw. Hello! Huwata ko! Huwata ko! Maloy ka! Huwata ko! Manaog ko na sa ubos. Hoy! Misakay na siya sa pambot. Dili! Gipader na niya ang pambot. Hoy! Ayaw na pang biya! Hoy! Hoy! Balik dire! Balik! Balik dire! Nagkinahanglan may kasakyan! Talia! Ang pabot pilar gagit. Talia! Okay ka lang? Wala ni kaso. Ang pabot na siguro ang mabalik siya sa agi. Pagdili. Wala ang pambot. Tuwa na sa layo. Napangos ka. Dali. Balik sa bahay. Ray! Alsahon na natin ka. Jeno, Lalang, hain mo. Sir! Oh, Sir Anton, may isugo ka, sir? Sumaba, ikaw lang unay banta ni bibirinan sila. Sir, sugo ka, sir? gusto lang kong mangutanan ninyo kung nanawag na ba si Renante. Wa para bagyod. Sir, ano to siya musugot nga muuban ko niya? Bitaw, sir. Tungod kay dili mo sugot si Erika. Oh, unsa? Hanan, no? O sabi kay planong Amerika kang da Italia, oy! Karon nga na humanang akong misyon.
Musod na ko sa dapit nga dili na ko magkagawas pa nga buhi. Oh, hello, Erica. Hain pa man ka. Malate na kita sa atong flight. Nana ko pa doon niya, tita. Oh, desidido ka na ba yun sa imong buhaton, Erica? Desidido na kaayo ko. Mo kini akong gusto. Og angay na akong buhaton. Okay, sige. Nagpaabot na nimo si Father Almante. Papaabot na lang kamay si Father Almante, tita. Ah, okay, sige. Ikaw sa pang iyang giagad. Magpasulti lang siya kung mausap ang imong huna-huna. Dili na mausab ang akong hunahuna, tita. Mabiya na ko sa kalibutang tawhanon. Yan kita sa bahay. Sige. Di ka na sa sofa, ha? Sakit ba kayo ang imong samad sa tuhod? Ha, Talia? Dili man. Kukuan. Ayala ko katiman na. Doktor. Talia, lingkod lang diha. Ako na'y bahala nimo. Kinahanglang malimpyuhan ka ng pangos nimo. Doon na ba ka salay emergency kit din, eh? Dinhi ka lang, ha? Mangita ko. Ang samang kining mga hitabo, Gipreso kami ni Ma'am Erica o ni Dr. Renante din sa isla nga kamera. Ginoo. Dili ko gustong makasa kang Ma'am Erica o kang Roger. Dili may mumawaan ako si Talia. Kinala makita na ko si Erica. Kinala mutugan siya. Kunhan si Talia karon. O gusto na kapaagi ang naunaan kong buhaton. Aron mulutaw silang tanan sa kong atubangan. Nana, ha? Natambalan na ako ang imong samad sa tuhod. Imnaning pain reliever. Salamat, Dok. Kinahanglan makailis ka. Basa kayo ta. Masad na ko sa kwarto, Dok. Mag-ilis na ko. Sige. Ari lang ko sa pikas kwarto mag-ilis. Maugiday ni ang plano ni Erica. Nga apaso na ko si Talia din eh. Nga nung maka... Kalain na sa akong pamati sa akong lawas. Mawig daon ako. Marako ako'y kusog. Karong mga oras. Tuan na gyud sa isla sa Renante. Og mapriso sila dito sud sa pipila ka adlaw. Marikumpleto na ang tanan. Ang ako na lang pagbiya ni ining dapita ang kuwang.
ang kusog na lang hangin na hipilit. Nag-unsa naman ka si Dr. Hernandez sa gawas. Hain na magkakaroon si Ma'am Erica. Naibaw ko nga mahal ko ni Renante. Mga dinig ko gustong mag-uol siya sa akong kamatayon. Gusto ko nga naaka nga moam-am niya. Naaka nga mahupay sa iyang kagulanan. Moatiman niya og sa inyong anak. Talia, iuli ko na nimo si Baby Renan. Kanunay magbalik-balik sa kuwana-wana ang isulti ni Ma'am Erica. Iyan ang iuli ka na ako si Baby Renan. Og iyang ipatiman ako si Dr. Renante. Stop. Kinala mag-adap kung among makaon ni Dr. Renante. Mayo kayo magawas ka na talina. Iyan ay ininit tubig. O, Liz, utawin ko kape. Yes, Doc. Okay ka na? Yes. Okay na. Okay na ko. Ayaw ka bala ka. Ugma, mangita ko atong kasakyan. Pagbiya din sa isla. Talia. Mahimo baga. Musulti ka na ko sa tanan. Sa tanan yung gistoryahan ni Erica din sa isla. Ha? Nahibaw kong doon na kay wa itog anak ko tayo. Ha? Kuan? Kung sa gitubag mo ni Erica, sa iyang paghangyo ni mo, nga atimanon ko ni mo, ug si Baby Renan, kunwa na siya. Ha? Sultihi ko, kung unsay imong gitubag niya. Napugos ko sa pagtando, Doktor. Napugos. Napugos ka pagtando nga imuming atimanon si Baby Renan. Kuan? Tungod kay mabuhi na siya sa akong kabot ug mahagbong na siya sa pangpang kung dili ko matando niya. Kun mao, napugos ka lang sa pagtando. Dr. Renante. Sorry nga nakatando ko pero isaad ko. Nabisat ko wa na si Ma'am Erica. Dili na ko magsamok-samok pa ninyo ni Baby Renan. Mao. Yan ang nimong kape. Salamat. Bibi Renan! Ayaw pagtungtong das bentana, Bibi! Mahugmang ka, Bibi! Oh, hala, naitaw. Dali, Be! Bibi, kanaod na, Be! Ayog hilak-hilak, ha? Kinsay? Ambi ang bata, lalang. Kinuko ni Moy! Ikaw mo to! Ako ang pamanunon ni Talia. Ug ariyo na ako iyang anak. Samtang dili pa siya mapakita na ko. Ay, kinuko! Tama! Tama ko! Moy, ibalik ang bata, ay! Tama ko! Bata, kikidnap! Talia, kung napugos ka lang pag-atimana mo, okay na kayo na ako.
Kung dili minimo at imanon si Baby Renan. Nakasaad ako kang Ma'am Erica, Dok. Nga ati manunta mo. Busa, musud kong balik isipin yung katabang sa bahay. Uyaya ni Baby Renan. Magyaya ka sa kaugalingon ni mong anak. O, Doktora. Dako na kayo na ako ng kalipay. Og si Roger. Unsaon naman lang kun dili mo sukod si Roger. Mahimo na nimo siyang bana. Yan ang higayuna, dili ba? Tumanon mo ba ang gisulti ni Erica? Nga dili ka magpakasal kang Roger? Naglibog ko, Dr. Renante. Huwag ko mahipaw kung unsaon ko sa pagpasabot si Roger. Naluoy ko niya. Naluoy ka lang. Ugwa mahigog mamaw ba? Talia kung wa kay gugma ni Roger. Mutambag ko nimo nga ayaw pagpakasal kang Roger. Dr. Renante. Panahon na nga uliw ko. Nagpaabot din ako si Father Almante. Kisa maning nanawag. Number ka ni Roger. Hello, Roger. Gilugid ko di mo akong kasuko, Erica. Roger. Dili ka ba makasabot? Wa mahikugma ni mo si Talea. Si Renante ang hikugma. Busa hatagan na to sila sa kakawasan. No! Ako na tag-iya ng Talia, Erica. Sa oras na bitando siyang magpakasal na ako na'y tag-iya niya. O na kung sayo pa mapahilabot pa sa among kinabuhi. Tungkol kay maangin ang iyang anak. Sipot mong ipasabot. Di anak ko ang ilang anak ni Renante o Talia. Roger. O imong sa kinigtanan, Erica. Ayop ka! Pasalawa dyan tao ko, sir. Huwag ko kabantay. Nga may mudagat na ni Baby Renan, sir. Kalma lang. Sir, Senator. Na-report ako sa kapulis na, sir. Uy, lalang, dama na lang ng picture. Kay, muara rin itong mga pulis karututon. Si Renate, kailan may baho siya niya Di mo tubag ang iyong cellphone kung akong tawag, sir. Nabasa gid ang cellphone. Tugod ni sa pag-ubog na ko sa dagat. May cellphone ko, Doktor. Ah. Pero maulit kay uwan na battery. Kinahanglan ma-charge na. Pero, ang generator, uwa mag-andar. Dok, kinalang makabihat at rin sa isla. Pangitaas si Ma'am Erica. Dili na ako kontrolado si Erica, Talia. Kay nakibuwag na siya nako. Unsa? Pero Dok, kasado ka na. Talia, hantod ako. Wa na ko mahibaw kung unsay buhaton ining tanang gibuhat ni Erica sa atong kinabuhi. Sa katapusang higayon, siya paghihapon ang mipadagan sa panghitabo. Pero, kinahalaman mo siya, Dok. Masakiton ka ayos siya. Iyang gusto nga dili magpaatiman ako, Talia. Busa, wa na ko'y mahimo, anak. Mao ka gusto ko mahitabo. Og ikaw, kung dili ka gusto manukas na ng pagbasol, Erica, sultihis Talia og Renante, nga ni anak kong ilang anak. Og kinalang iulit ni Renante na ko si Talia. Kung dili siya gusto, nga may daotang mahitabo sa ilang anak. Ayaw kong pagbuhat ng dautan sa anak ni Renante, Roger. Dili ka daotang tao. Pero imo kong ginabtan, Erica. Isamok mo ako mga plano. Ipaiya
Ila ko lang nimo ang gustunggan, Roger. Iuli sa ila ang bata. Si Talia ang pagkuhaan siyang anak, Erika. Bye! Okay. Akong tawagan si Talia. Ayaw dugaya! Pakuntakan ako si Talia. Sige. Mag-wait mi sa Talia sa pag-anak sa imong himatanan. Kain ka karon. Si Talia ang gusto ko ikasulti. Si Talia! Hala, mga pulis na lang ni sir. O sige, tumaga na yun, sino? Oh, sir. Hello, Ebed. Gino, si Erika ni. Unsay na ito po diha? Ah, ma'am, si Bibi rin na nagkikuha sa pamanuno ni Talia. Kung mo tinuod ka di ay. Ano na mama? Ayaw magkabala ka. Ako na'y bahala ni ini. I-report na lang ni sa kapulisan. Dili ko siya. Dili ko ba yung dili ba na ang kasal ni Talia? Dili ko ba yung oh, si Erika. Hello. Musulti na kukunhain si Talia o Renante karon. Hain sila. Sulti na Erika. Sa dili pa kumusulti kunhain sila. Ihatag na ko ang bata. Si Baby Rinan. Dili. Roger, huwag lapot ang bata sa itong mga kapuang. Apil siya. Kay siya sinugdanan sa tanan. Ug ikaw binagbugna ng tanan kagubot. Okay. Mag-abot na sa dapit din tuwa sila karon. Hain sila. Sa usa ka isla. Oh. Isla. Isla. Tuwa sila sa usa ka isla. Oo. Og ako ang nag-abot nila sa usa ka isla. Nabuang ka na yun, Erika. Og way signal dito. Mo nga kinahanglan kita ang adto dito. Okay. Asa na mag-abot? Sa bantalan. Sa pangpot nga. Nagatultol sa maong isla. Asa ng dapita? Ini ano ko sa baybay. Maayo kini ako nag-report. Oh. Erika! Oh, Uy! Uy! May pistola na! oh. Tungod kay ako si Erika. Buhaton ko ang tanan kong gustong buhaton. Pusil ko ni mo, Erika! Giingnan ka. Kahimat yun ako, Roger. Og buhaton ko ang tanan kong gustong buhaton. Og ikaw, na kung sayop di mo nga gibutang mo sa apik yung anak ni Renante og Talia. Patyon ba ko ni mo? Roger, mamatahin ako. Og mahimo kayo nga dadun ta ka sa akong kamatayon. Pero dili na ko punan ang akong mga sahap. Igo na ka ng samad mo sa tuhod nga nakapabukas sa imong mga mata. Nga dili ka magbuhat og dautan. Kay mo balik kinining. Erika! Dada ko sa ospital! Hain ang bata. Hain sa baby Rinan! Asam ko mangita inig maka-charge sa akong cellphone. Sa'yo ka na yung may mata? Oh, doktor, kinala makabiya na kita din sa isla. Oh. Makabiya na Talia. May pambut na nga, nagpaingon din eh. Salamat! Cellphone ko ron. Ugi ka sa kwarto ni Ma'am Erika. May nanawag!
Ako na yung mutubag. Hello? Renante, Oh, naa ka na gadi ay sa isla. Erika, nganong gibuhat pa rin nimo? Nganong giinad ko nimo? Gusto ka rin kumuhatag ang panahon ni Talia nga kabulang unta. Pero may dili pa ayong hitabo. Unsa? Si Baby Renan, gikidnap ni Roger. Unsa? Pero kinagtanan. Nakuha na sa mga pulis si Baby Renan. Oh, Pagtuan na sa ospital si Roger. May pambot kong ipadadya. Kamu na'y bahala sa sunod niyo buhaton. Goodbye, Renante. hello, Erika! Erika! Si Ma'am Erika na nawag, Doktor. Talia, dali. Kinahanglan makabiya ta din sa isla. May nahitabo. Ngano, asa nitabo? Gikidnap ni Roger si Baby Renan. Unsa? Ug tuwa karon sa ospital si Roger. Roger! Talia, Nganong gikidnap ni mo ang akong anak? pasilo ako. Pero, wa di ko ilang paagi na unaan nga mabalikan ako. Akong anak ang gibutang mo sa kakuyaw, Roger! Akong anak! Ngano nakabuhat ka man ini? Nasuko lang ko ni Erika, ni Renante. Gusto ka nilang ipalayo na ako. Ug mao nga akong anak pa imong gikidnap? Ug nagtuo ka nga hustong imong gibuhat, ha, Roger? Gipabuka mo lang ang akong mga mata sa kamatuoran sa gibuhat nimo. Talia, sibot may pasabot. Pasaylo ako, Roger. Makigbuhag na ko nimo. Talia, Isaad kang buhatan mo ang tanan nga mahigugma ko nimo, pero unsa ba kinigibuhat nimo? Ha? Nahibaw ka gyud kung unsa ka importante si Baby Renan ako, pero gikidnap nimo siya. ako, pasilo ako. Roger, bisan unsaon. Dili gyud ita para sa usag-usa. Diha, anaday ko ni mo. Wadto ka na ni Dr. Renante. Wa ko'y pilion ninyo duha. Talia, Goodbye, Roger. Hay, salamat in taon nga nabalik na gis Baby Renan. Lalang? Gino? Renante, Pa, nagiring mo ka na. Nabawi rin na mo. Sabay isa ang Roger, Doc. Lima ka kidnap birinan, bidaw eh. Baby Renan? Kauban mo sa Talia. pa. Inahan siya ni Baby Renan. Busa may katungod siya sa bata. Baby! Salamat gawa ka maunsa. Salamat. Ay, nahusay na yung lanot nga gubot. Dito ka na sa ospital, Talia. Oo, dito na ko. O katapusan lang to na mo pa nakita ni Roger. Gikuha na nako sila si Lolo ug Lula sa iyang bahay. Ug mamauli na kami sa bukid. Mahimo ba magsulti ta? Okay ka lang, Erika? Okay na ko, tita. Imo kining desisyon nga mo palayo ka na sa imong bana, ha? Oh, tita. Nahusay na ako ang tanan. Malipayo na kong matubang sa akong kamatayon. Erika, Kamu po na yun ay sa itong kinabuhi mo. Dili yun ay kininato ang ayang usikan. Talia, Unsa man ka ng atong sultihan, doktor? Talia. Misaad ka ni Erika, di ba?
nga timanon minimo si Baby Renan. O, doktor. Pero, ati manon ta mo. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa ka na? Usa lang ko kayaya sa akong anak. Unsa? Dok, dili ko gusto maglibog si Baby Renan. Gusto ko nga si Erika paghihapon ang ilhon niyang inahan kung mudako na siya. Talia. Renan! Renan, hain ka man! Ay! Nakarap ako din diha. Dali na. Mas-call ka na. Ayaw ko biyaya. Oh, syempre. Talia! Renan! Dali na mo! Kaon og utan, Dok. Gihatan ta ka din sa imong klinika. Kadali na milabay sa panahon, no? Talia. O bitaw. Tuod. Talia. Ikuha ra ko ng kahon nga gamay diha. Ha? Ang hain man ani, Dok. Kanagumpo, ha? Ablihira na. Kini? Sing lagi ni. Para kang kinsa man ni, Dok. Para imo na. Ha? Talia. Tulo ka tuig na sukad na matay si Erika. Please. Pakasal na ko. Dok. Gipulaan ako pamatian ang pagsige ni sampit na kong Dok. Gusto ko nga rinanti na ang isampit mo na ako. Please. Pakasal na ko. Oh. Nganong hilak man ka? Huwag ko magtunga. Nga mahitabo. Pakita, Dr. Renante. Buot mong ipasabot na. Nga musugot ka na. Nga magpakasal na ko, ha, Talia? Ang tinuod. Mao ka na gusto mahitabo ni Ma'am Erika. Mao nang gihangyo na ako nga ako ang mupulis iyang dapitihan nimo. Mumbas. Anong wa magkamusulti na yun? Huwag kay gusto ko nga sa taon ang naagit sa imong kasing-kasing, Dr. Renante. Talia. Talia, dugay na kung gustong mahingi kang kabahin sa aking kinabuhi. Dugay na. Renante. Yes. Renante. Abi na ko hangtod sa hangtod na lang. Nga mabilang ko ang akong kugma para nimo. Talia. Talia. I love you. Can't even touch.
mga higala natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Bigmang Binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Soson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas Ricky Garing. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit kaninyo, niya ang mga pangalan sa mga artista nga may naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel sa usa ka lolo, Ricky Garing. Sa papel ni Sir Anton Trifon Morales, Lalang Miraluna Tumula. Sa papel ni Roger Ray Bores, Gino Alan Gulyat Nacorda. Sa papel ni Erika Marites Parba Albores. Sa papel ni Renante Jeffrey Gabonada. Og sa papel ni Talia Teresa Terol Soria. Inabagan ning musunod Carol Hikain, Miss I Ingrid Vertudaso, Priscilla Raganas, og uban pa. Sa ngalan sa RMN, Radyo Mo Nationwide, RMN Drama, kini si kasamang Randy Padayaw Soson. Ako magaingon, hangtod sa sunod nga higayon, dinhi gihapon ning maong istasyon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak, RMN, Radyo Mo Nationwide. Don't look back as you leave me. It's forbidden, I know. Umuto ka listeners ang katapusang sumpay no nya nindot kay no. Sila gyud ni kadayon mao na nga di gyud ka mahayan ang ending. Pasensya lang nga ang uban pag nagmahay kay dugaya ka sumpay no pero nabawi na kay na-upload naman nato no ang katapusan sa drama nya. Medyo diretso ko makuha na niya o maggabihan ko mag-vlog. Medyo mungit-ngit yun. Kay way kurente ba. No? So magamit na ko ani og kuan. Kining bumbilya ni ron. Magamit na ko tong electric fan nga pakapin sa solar no. Katong gihatag ni Ma'am Life Journey sa unang solar generator og ni Ma'am Gisuli no. Na may pakapin nga electric fan. Maoy akong gamiton no itag lang din ako ni kay basin pa day nakalimot ni akong tag mga kalisteners no baka naman no nani sa Shopee no NSS basig ganahan mo ba baka naman mga kalisteners kay iyawat na lang no nya pasalamat ko tong mga aning order sa niagi sa mga gipang tag na ko no bisag wa ko ka sweldo ron at least kanang nalipay ko kay ni suporta mo pinagi sa pagpalit sa kuan sa product mabulto na to sunod mabulto na ning sweldo sunod kay di na ta magpalit-lit ani nya sunod mga listeners kiring sige nagradyo din okay pabor ni payag na kay radyo no? Magbalik-balik sa karaang panahon ba no pa minos payag og radyo mga drama no so git-git na pasigaon ako ni kini kay musiga man electric pan ya dang suga ba yan asam ni ko tungtong yan ako ni tungtong di ba mauna git-git man nawa na magtunong nitong suga da isa ka listeners kaya magbasa ko yung comment ron kitaghan mo comment bahala na lang ug di lisod kayo i-arrange pa na ko ni na yan nandag na mandag na ka listeners yan yung sitwasyon na higop sa tagamay yung kape kay pawasdo ka ba kaya magpiyong-piyong ni mata o magbasa ba andam tag kape ka listeners kaya dito magpiyong-piyong nya kire sinsa mga listeners kay bugid yung basa ko sa comment nasya po asam na nagasugod na nakalimot naman ko di rin tas mubasa sa comment ninyo sa sa kiring mga karaan na nga comment no na 13 days na nakalambay no sige kini lang muna na kong basahon kay si Badiday no so nag-comment si Badiday medyo ngit-ngit yung listeners no sige lang
Wa magtuno ang light sa tong dagway sa kong dagway. Ang una ko basahan si Badiday, dili na siya mobile data loads nga naay hinay kanang wifi loads kusog na sa pangutana lang diha sa inyo lugar kung kinsag gapang tao og wifi permi saksak sa kuryente. Basin maunig kanang pasabot nimo no kanang kana bitawng naay hulog-hulog. Naay kanang hulog-hulog og nga 5 Gs nga na bitaw. Kay matud pa kusog ko na no. Nya mutaod ko na sila sa mga poste ba dool sa balay para kusog ang koneksyon no. So basig mao ni ipasabot nimo Badiday no kining yun ani hulog-hulog. Naman diri sa muan ning hulog-hulog. Wala ko musuway ba kay nakwit sa akong 5 sa niagi. Ning taggam ko ba na ko otro. Nakwits no ja ingon akong isuon kay na pwede de ko na ripanan nila no. O mo kuan lang sa ilang group chat ba maripanan ko no ang kuan mo kanang ma-quits nga ihulog no. Muna nga nindot nang imong suggestion no wifi gyud no. Unya nag-search po ko sa YouTube bahin anang kung giingon nga magpataod napoy lahi ang style no kanang magpataod kanya. Kuan ang ako lang gikalikayan magpataod ko kay wa mi kuryente. Ug dito po ko kapataod sa giabangan masayang ang pagpataod kay mohawa ra man gyapon mi. Muna nga murag useless no kung magpataod niya ni abang ra ba niya mohawa ra gyapon. Muna nga wala lang. Ug ari sa ari wa may kuryente no. Muna nga pabor na sa lugar nga duol og poste bitaw. So nay poste dito dapit layo man dili kayo kakaabot diri sa ako ang payak. Kinahanglan pa ko mulaag para makapatungod ko sa poste ba. Nya nay hulog-hulog ana mahulog ko non nya patungod ko sa poste ron kusog. Nya kapoy pud baglaglaag og ko ano mo na nga papugos na ko gagwantag load. Unya nilagos niya agi dito sa kanang mall ba kay nakapaload man ko unlimited nga talk and text nya kay hinay lagi diri nilagos sa mall o magyapoy pulos kay hinay magyapon. Uli na naman ko ano kay wa gyapon magamit ba. Mahay-mahay juga ba kay wa pa gud nila ayuha naguba man ko nag tower des unahan ba wala ayuha sa taga talk and text sagda na ba munang kinahinayan gakamang nagkanang kung mag-upload di mo silbi pag-download wa sa di na mo salar sa una so pa maguba ang tower dito grabe kinakusugan yun yung talk and text unlimited yun di ka mahayan karon ra kay nagmahayan ako kay o magamit ba mga sayang. Nya kining bahin sa wifi no kanang hulog-hulog 5 mga Gs 20 na dito sunahan. So wala lang kumusuway kay kuan nakwit ang ihog sa niagi. Ya layo pud sa akong payag ba. Wala. Labi na gabi na bitaw gabi di mo una mula ako gabi igod kay magsikit tigtukong ng kuan ba. Dapi sa gianan tungod ng poste niya na muna nga paload na lang yung pugos mga kalusinas agwanta para nara ko dito sa kumpayag ba pundo. Salamat sa imong suggestion Brideno sakto man kay kusog mo ng wifi yun ba sa makapabor sa inyong lugar nindot kayo na gamiton kanang wifi yun dili yun data no. Nya sunod si Jean Ruiz ga comment si Jean Ruiz. Kasubo ba na pero siya gihapon ang ita og way para magduol ang duha ka binuhat nga naay gibati sa usag-usa. Salamat kay Idol, God bless. Mao gyud grabe sacrifice no si Erika no. Kuan gyud siya ba naghimo gyud siya mayong buhat ba sa dili pa siya mobiya sa kalibutan no. So nindot kayo ang iyang kuan no. Kinaiya ba nga naay gyud ang gibuhat yang sakripisyo para malipay ang iyang mahal sa kinabuhi no yang bana unsa usab niya naganto sa gugma nga way kagawasan pero natagan og kagawasan kay dawat naman ni Erika nga mamatay gyud siya kay tungod sa sakit na iyang gi paymutang daan ba nindot kay istorya no. Kapis at agamay kalinas salamat kasi mong comment Jean Ruiz no nindot kayo ang ending no kay nagkadayon yun silang kuan Dokrinante no og si Talia. Sunod si Claire Dison. Salamat Lods na episode
naan na episode 15 ganahan kay kuan nga drama ug ang mihabo-habo na usab. Salamat kay Lods, God bless. Salamat po nimo clear this so no nya si kuan po Jassy Jamunel, salamat no sa pagpaminaw ning drama ha nya si mo ni 15 din no 16 na to final na no katapusan sumpay na gini kay final anang 16 na nya sunod si Gamil Pellegrino, try ug as dia boss patabang ka sa pag-installation. Magdi na way chance kanang ano way chance magpatawag og wifi kay wa may kuryente ba. Muna nga wa gyud no choice solar man gamit ang ano dyan. Ang solar kay limited ra og way init magsig-uwan way power no muna nga wa na lang wa ni way chance no gawas umulaag ko kay patungod ko tong poste dito no na mohugan ng tag 5 Gs 20 o pwede ra pero kapoy man siglagla agod mo nang diri na lang ko spayag palood na lang ko agwanta pero magampo ko tag bubalik tong namin tag ayuhon tong dito kanang tok intis sa unahan bang tower kay ug maayo to kinanindutan pero murag wa yung tagda bay kay pila na katuig murag 3 years man sa nakalabay 2 years wag yung tagda murag 2 years na rin nakalabay anindot tag ayuhon lagbalik aron mokusog nya sunod mga kalisunod si Romana Bitwala halahapit na ang ending mao na ni katapusan Romana Bitwala no pasensya kay karon pa ka upload nya masig ugma na ang mihabo-habo na usab no si Christine Ann Lauron pagmahuman ni Sir John pwede request og makaya ra katong drama nga taguon ko ang atong kagahapon wala man ko ana no Christine Ann Lauron wala ko anang drama habay pasensya kay no sunod si Annabel Lamban, salamat idol with tulo ka heart. Salamat po nimo Annabel Lamban sa pagpaminaw. Sunod si Sandy Saison. Pa-shout out sa diha idol taga Kadingilan mi. Salamat kayo da shout out nimo na Sandy Saison no? Sa Kadingilan. Onya sunod si Rose Antomambian. Hay salamat tawon sir Jan. Gidinig jud ako pagampo kay tinglaba na ugma nindot minaw og drama well galaba salamat amping kanunay wait sa katapusang sumpay thank you salamat kay mao na gid ning paabot mo katapusang sumpay no ja upload na sa part 16 kay para dili na mabiti na ani daghang sa drama salamat mao na ni katapusan Rose Antomambian si Antomanda part 16 please mao na ni no ang katapusang sumpay Antomanda. Si Dini Morindo, mayang adlaw Sir John, daghang salamat sa sumpay. Madutlan man sabta sa kaguol ni Erika, kapait o kasakit kung tinagalan ang kinabuhi sa usa ka tawo. Labi na sa matuod nga kinabuhi, amping kanunay Sir Mary, God bless us all. Salamat kay Dini Morindo, no? Maugid, di lalim may baw ka nga doon ay mong katapusan, murag na, maningkamot yung kaghimo og mga mayong buhat. Kay ang mayong buhat, mao man ay bandi nga tumadala sa langit mga kalisinas no ang kwarta di madala no ang bandi nga matigom sa langit ang mayong buhat yun sa tao bayad sa tungsa no matud pa ni Santiago no sa iyang sulat Santiago 2 versikulo 14 hangtod sa 26 no nga ang pagtuo nga walay buhat patay no ang pagtuo nga walay mayong binuhatan dili makaluwas no Santiago 2:14 mo na nga dako pulos ning mga mayang buhat no basta atong pahinungod sa Ginoo mga kalisinas no buhaton nimo na para sa kahimayaan sa Ginoo dako ra kay kag points dito sa langit no mga kalisinas muna nga makasubo man pero at least og tinuod sa tinuod nga kinabuhi dakahimo siya maayo gid nga buhat nga sa mata sa Ginoo kuan jud ba ikahimot ani nga buhat kay naagid ang gugma og sakripisyo ba no ni Erika no? Salamat Dini Morindo no nya sunod si Arlene Valerio ay salamat na ana jud ang sumpay taga paminaw dai ko diri sa Isabela Lod sa Luzon salamat Arlene Valerio no nya pasensya no Arlene Valerio kay karon pa nakasumpay natong tanong nga nakapaminaw mo sa akong sa sinugdanon intro vlog kay para makahibalo mo sa akong sa hinungdan no anong karon pa ko nakabalik og vlog nya ning saad ba nga di mo lapas usang semana ning lapas di no
So nadyo mga sitwasyon mga di na to matagna og man ba nga di malikayan, mga kabisi, mga balatian sa lawas pagkaha kining kakulian no pareha sa mua nga nahawa gid mi kay mo na naapikihan ba yan na apikihan na kay sunod si Marian Laborte, si Kristen Ann Lauron dai no. Naana jud ang sumpay, salamat Sir John, way sapayan Christine Ann Lauron nya. Sunod si Marian Laborte, mayong buntag Sir John, part 50 nagyod ni samot og kanindot ang story. Amping perme diha, God bless from Osaka, Japan. Salamat kay Marian Laborte no diha sa Osaka, Japan. Salamat kay imong pagpaminaw kanunay no. God bless pud nimo nya. Medyo ngit-ngit yun mga ka-listeners no. Tay sa ka-listeners pasigasa kog suga ka-listeners na. Okay, ngit-ngit yun. Nagini magdimaon ngit-ngit yun. Ngit kog suga. Tay sa ka-listeners pasensya kayo kay brag malangin-langan ta no. Tara, nisiga na. Nisiga na gamay ano. Yan. Nagumbilya likod ako. Nisiga na. Yan, kita na. Nya karon basa tag balik. Ay nabugnaw ng kape. Sunod si Kuan asa ram to si nalipat magkuha man to. Marian Laborte no sa Osaka, Japan. Salamat guys pagpaminaw nya. Sunod si Jean Love Amat no. Si Jean Love Amat. Kita mo sa kong background no. Ako ning muna akong painting sa 2021 kung ako masayop. Si Jack og si Rose Titanic. Si Jean Love Amat, grabe ang sakripisyo ni Erika. Salamat Sir John sa manindot nga paminawon nga drama. God bless her. Huy sa payan nimo Jean Love Amat no. God bless po nimo. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw niya. Sunod si Romana Bitwala. Thank you Idol John. Shout out sa Sarangani Amping all. Shout out sa Sarangani no kanang Romana Bitwala. Salamat sa imong pagpaminaw. Ug ang sunod nga basahon ako si Jean Kalamagan. Salamat sa upload sir. Way sa payan Jean Kalamagan. Sunod si Rosalino Junior Angeles. Hi Idol, thank you sa episode 15. Way sa payan Rosalino Junior Angeles. Salamat sa imong pagpaminaw nya. Si Sandy Saison, thanks sa pag-upload. Sige kog tan-aw kung kanus ang sumpay. Salamat kayo Sandy Saison no, sa pagpaabot no sa sumpay. Sunod si Kuan itaas na kung sige lang katapusan ng pito ni ka-listeners no, sa katapusang sumpay na. Ato lang yung hotdog basa mga listeners kay total katapusan sumpay naman sa drama nga inyong gat nga no. Sunod si Kuan si Pakatang no, always nag-like sa video call. Ganahan kay ko maminaw. Salamat sa pag-upload. Salamat po nimo Pakatang no, sa kanunayng pagpaminaw sa mga drama niya. Si Jubilin Eliadora, thank you dol. Amping ka kanunay uban sa tibuok nimong pamilya. Salamat Jubilin Eliadora no, ikaw po no. Og si Carmina Indaw, yes thank you idol na ang episode 15. Salamat Carmina Indaw no sa pagpaminaw kanunay nya. Si Ima Madura, yes, na jud Sir John, naghinam-hinam na jud Miss Sumpay Town, listening from Qatar. Salamat kayo. Salamat Ima Madura no sa Qatar no. Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Sunod si Alberto Andaya. Salamat idol na nang sumpay nindot kayo drama inabangan jud nako. Salamat. Salamat po nimo Alberto Andaya no. Sunod si Lani Ann Sabot no. Salamat kay Lods sa drama. Way sa payan Lani Ann Sabot nya. Sunod si Nilo Senior Lau. Salamat sa upload Sir John. Way sa payan Nilo Senior Lau nya. Si Shinais Waluhan. Salamat sa pag-upload. God bless Pablo Waluhan from Davao City. Salamat kay Pablo Waluhan no. Diya sa Davao City no. Nya ang imuhang handle Shinais Waluhan. Sunod si Mards Albero. Yes na nagyud ang episode 15. Salamat sa pag-upload idol. I hope isunod dayon ang part 16 dol. Wagid masunod dayon no, pasensya kayo no. Mards Albero no. Karon pag ita nakasumpay sa katapusang sumpay no. Pasensya gyud kayo no. Naot nga nalingaw mo na ganahan mo sa katapusan no sa drama. Nya di ka mahayan kay nagdayon gyud ang bida sa drama no. Sunod si Chirpar. Thanks John, thanks all your effort. Nahuman
na mahuman ang mga drama. Wasa pa yan, Sir Par, no? Salamat po sa imong makanunay pagpaminaw, no? Sa pagsuporta, pinagis pagpaminaw sa mga drama, no? Salamat, Sir Par. Yan, nahuman na gyud karon. Final na, no? Si Catalia Smith, salamat, Sir John. Mo isa pa yan, Catalia Smith. Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Sunod si Lini Omega. Mauday na, Sir, mauday ay na, Sir, patakaran YouTube. Karon salamat kay na-enlighten ko sa imong explanation regarding sa upload ni dramaturgo. Pasensya mga ka-listeners sa taas na intro. Our mindset, good mindset. Di ganahan sa vlog, forward dito sa drama. Ako man yung istorya. Memorize mang Lino Omega. Butan ako girig vlog kay na-memorize man, no? Nya, dinala ko basahon kaya ako amling istorya, no? Salamat kayo Lino Omega, no? Nya sa ano? Sa dili pag-skip sa ads, salamat kaayo. Nya tinuod na big help yun sa mga content creator ang dili pag-skip sa mga ads. Bisag mubo lang ads, no? Nya salamat kay Lino Omega, no? Og si Rachel Benson, idol asa man ang katapusang sumpay nagpaabot ni mao na ni, no? Pasensya kay nadugay, no? Sunod si Mary Jean Adaya. Good PM, Sir. Ask lang ko na ba kay recording sa title sa drama sa RMA na nabilanggong kasing-kasing. Sir, favorito magud kayo nako to. Gusto nako balik ko paminaw. Tay sa nabilanggong kasing-kasing. Oh, murag ko kakuha na ni bay. Sa una ra ni, no, nakalimot mo ko. Uy mo ko ikopya, no? Ja. Mura-mura ra ani, no, gugmang binilanggo, no, mamaora, no. Nabilanggong kasing-kasing wa ko'y nakuhang kopya ni. Pasensya kayo Mary Jean Adaya, no. Si Frederick Queen Frederick Kino, no. I can wait sa part 16 po unta na para dili bitin. Nindot kayo siya paminawon, Sir, na adik na taon ko, hihi. Salamat Frederick Kino, no, sa paminos mga drama. Sunod si Juniper Patulumban. Kuya Jan, next episode please. Amaw na ni. Ang katapusang sumpay, no, Juniper Patulumban. Sunod si Concepcion Logroño. Asa na ang last episode, an idol? Mao na gyud ni Concepcion Logroño, no. Pasensya yun nga. Dugay na sumpayan, no. Si Roslyn Maturan, Kuya 10 days na, wala pa 16. Pasensya kay Roslyn Maturan, no. Nagtimaan yun siya ba. Pasensya kay nang lapas ko sa kong istorya, no, nga di mo lapas o kanang isang simana ning lapas na gyud kay mamamput. Di lagi ta makaibalo ba. Mao jud ni ingon ko sa una bitaw nga di lang jud ko musaad kay lisod ni musaan ba. Na jud higayon nga di matuman. Mo na nga nasipyat akong kuano kanang di mo lapas ng isang simana, hapit yung maduha, no. Sinsa, no, maningkamot lang gyapon ko mga listeners, no, sa amo kay manay ka-afford mga listeners. Manay budget ba hurot, no, wa lagi masuldo masuldo ba kay kuan ang nitabo kay wa man gihulog sa Western Union na kay gi-require naman gyud nga mokuha gyud kuan bank account. Mao na tagam. Hinsamot. Mo na nga karon na lang gyud ta naka-upload, no, pasensya kayo, no. May kamot lang gyapon nga maka-upload, no. Pasensya kayo Roselyn Maturan. Nya sunod si Annabel Lamban, bis ever mga mo record og mga drama, klaro gyud kaayo imo mga drama, dol. Salamat sa kanunay sa pag-upload. Salamat po nimo Annabel Lamban, no, sa pag-appreciate sa akong pag-upload og mga drama, no. Panikamutan lang ako nga matinaw jud siya ba, klaro. Nya panikamutan ako nga di gyud matrim ang mga episode kay labi lang importante bitaw sa drama, no. Labi na siya may habo-habo, grabe challenge. Grabe kay challenge to editon kay tungod sa kadaghan nga music nga gi-insert pa. Daghang emotional nga mga part sa drama na adyo music kuyog lisod kayo trabahon. Muna nga mas dugay to siya kumpara ani, no. Kini naam gapoy mga copyright pero mas grabe tong sa may habo-habo na usab mga ka-listeners, no. Kinalang taas nga pasensya yun. Patasaan pa na samot kay naminaw ang writers ato, no, si Idol Permin Collientes Gomez mga ka-listeners. Nya sunod si
Salamat Anabilamban. Sunod si kuan no, si Maki Jones Abaluyan dul dasig og upload sa mga drama kay daghan tawon may naghulat sa imong mga upload. Ayaw paapekto sa lain tao. Salamat Maki Jones Abaluyan no. Mao gid sakto ka no. Laban lang no. Bisag way kontra laban lang yapon mga ka-listeners no. Si Angel Tuas asa na part 16 dul. Mao na ni katapusang sumpay no. Salamat kay sa pagpaabot Angel Tuas no. Sunod si Anflor. Idol, asa naman ang last episode ani please? Idol, please. Mo na gini Anflor. Pasensya gyud no. Balik ko na pasensya kay no kay wa gyud matuman kung saan ba nga di mo lapas o kuan. Sang semana ni lapas gyud. Saon man nga wa man di man gyud. Di man gyud makuan gyud. Timingan jud sa gipit ba, no? Sayang nagpa-load mo dyan sa akong mga ka-listeners. Walang dyan mo function ang unlimited. Baka mahay ba? Nagpa-load ko to text unlimited. Netong lagi pang adlaw kay mag-upload dun sa ko. Wamang yung saler yun. Di man. Di mo pag-upload. Di yun masublan. 1%. 1% na. Di yun masublan. Di mo lihok ba? Walang quits ang ako ang 799 nga unlimited load sa token text. Nagtuol kung naulian ba kay taw-taw na wala on dire. Nagtuol kung naulian ang tower dito, mao man gihapon. Nagtuol kung naulian jud kay pagtan-aw na ko sa kanitong bar sa babaw cellphone. Full pack man di ulian at tingali no load kini be, paload kog kuan be. Kanang unlimited balik. Palpak man uyam mo dai na uli Igor ra maka-play og Facebook, YouTube. Pero mag-upload, mag-download, di mo lihok. Yung suway kong laag dito sa mall, maura gyapon, epic. Kapoy-kapoy naglaag. Muna karon kuan yung suway na kuan yung katong gomo, no? Kay kauban naman sa globe, no? Pabor man dire kay na may tower ay globe, no? So, yung suway naging ko ng gomo, no? Kay base na lang, no? Makapadayon patag tiwas ani og sa habo-habo na usab no. Unya sunod kana salamat Anflor no sa pagpaabot na sunod si Rose Anto Mambien asa naman ang sumpay ani part 16 please salamat Sir Jan mo na part 16 Rose Anto Mambien no katapusang sumpay na no nya pasensya kay taas akong vlog ron pero human naman pud ang drama no nya sa mga di jud ganahan ba sa vlog mindset na gina ninyo no nga i-forward dito sa drama no. Di lang masuko mga ka-listeners no para tuloy-tuloy ang ligaya sa pagpaminos mga drama. Unya pasensya kay nadugay gyud mo kay balik-balik ko na ko no. Sunod si kuan si Annalyn Buatis no. Oy karon pa ko balik basa ni Annalyn Buatis no. Listeners nga taw-taw na no. Salamat Annalyn Buatis sa imong pagbalik og paminaw no. Musta Lods, nakapaminaw na pod ko sa imo mga ad. Salamat sa kanunay na pag-upload dugay jud ko wa kapaminaw karon nakabalik na pod og paminaw. Almost 6 years na jud ta mag-uban sa YouTube. Hihi, God bless sa kanunay. Salamat kayo Annalyn Buatis no. Di jud kalimot ani kay dugay na nga listeners gyud no sa una no, sa una nya. Ang uban ano ko bantay sa uban sad. Kumusta na katong ubang mga listeners no nga mga sigig comment sa una no silang musta na ka sila ma'am Cecil Ruben no sila si ma'am Bel no mga karaang listeners ano kabantay nila nag-comment si ma'am Cecil Ruben si ma'am Bel si ma'am Gisuli si kuan si ma'am Life Journey si isa pa ba to daghan man to daghan tong mga listeners una nga sigig Chili Wong's TV murag panagsa mag-comment siya si kuan Ungol Toledo Vlog o Nistayap no sila Roger Villegas kay numdom pa ko no si Marlon Soco maka-comment pa sila panagsa no nya og si Earl Aharana ni Earl po no mga listeners no so si Ronald Prasco to so Puan Prince murag naagi pang panagsa no. So makainomdom pa ko mga listeners no sa mga listeners sa una nga wa na ko kabantay sa uban nga ning comment ron. Kainomdom gyapon ko niya sa uban nga katong mga kuan listeners sa una nga
dili magpamensyo, no? So lipay kay ko nga hinaot nga okay ra mo diya, no? Kay wala ko bantay nag-comment man, no? Manghinaot na ko nga okay ra gyud pang mga listeners, no? Bisag wala mo mag-comment, sig busy tingali ang kuan, no? Trabaho niya na ba? Nya, mo to mga listeners kay taas no, abot mag in total mag 40 minutes niya ko ang vlog there, no? So sige lang kay katapos ang sumpay naman ning dramaha, no? Pero mo lagi bugat pud sa kuan sa memory. Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. God bless.